Welcome sa atong programa ang Simple Apologetics. Bakauban ninyo kini inyong ubos kay igsuon, Brother Paul San Pablo Alima, manlalaban sa pagtuong Katoliko. Ang Simple Apologetics usa ka simple nga pamaagi sa pagtubag sa mga atake sa uban nga tinuohan sa simbahan nga Katoliko. Ang atong episode karon magtubag sa usa ka isyu nagibangon sa usa ka pastor nga nag-ingon nga ang simbahan kuno Katoliko tinukod lang og tao ug ang tao nga iyang gisgutan mao si Ignatius of Loyola. Atong paminawon ug tan-awon ang video ug atong tubagon ang iyang bakak nga propaganda. Kabalo ba mo mga higala nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana o Roman Catholic Church tinukod ra og tao? Tinuod na inyong nadungog. Kabalo ba mo kinsa ang nagtukod sa ilaha? Matod sa English Dictionary sa Jesuit mga kaigsuonan, 1534, the Roman Catholic Church founded by Ignatius Loyola. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana o Roman Catholic Church tinukod ra og tao? Tinuod na inyong nadungog. Kabalo ba mo kinsa ang nagtukod sa ilaha? Matod sa English Dictionary sa Jesuit mga kaigsuonan, 1534, the Roman Catholic Church founded by Ignatius Loyola. So atong nadungog ug nakita ang video o matod sa pastor sa Born Again nga iyang gitumo-tumuan nga ang simbahan kuno Katoliko tinukod lang og tao ug ang tao nga iyang gisgutan mao si Ignatius of Loyola nga nagtukod kuno sa simbahan nga Katoliko niadtong tuig 1534 ug ang iyang gibasihan mao ang English Dictionary. So aduna kita English Dictionary dinhi ug atong basahon ang giingon sa maong pastor kung tinuod ba nga si Ignatius of Loyola mao ang nagtukod sa Roman Catholic Church. So ang iyang hisgutan mabasa nato dinhi sa maong diksyonaryo sa pahina 757 ug mao kini ang giingon ni ining maong diksyonaryo. Jesuit, a member of the Society of Jesus, a Roman Catholic religious order for men founded by Ignatius Loyola in 1534. So klaro sa atong nabasa sa diksyonaryong iyang gibasihan nga wala maghisgot dinhi nga ang nagtukod sa Roman Catholic Church mao si Ignatius of Loyola. Mato dinhi ang gitukod ni Ignatius of Loyola mao ang Society of Jesus, usa sa mga religious orders sa simbahang Katoliko. Gitukod niya kini nadtong tuig 1534. Ang Society of Jesus o kining Jesuit usa lamang sa kapin sa 50 ka mga religious orders sa simbahan nga Katoliko. Sama sa ubang mga religious orders, sama sa Benedictines, sa Dominican Order, Jesuits, Order of Augustinian Recolletos, Descalded Augustinian, Passionist, o sa Society of the Divine Word kon SBD. So, daghan pa nga mga religious orders sa simbahan nga Katoliko. Ug unsa man kining religious order, dinhi sa Catholic Dictionary atong mabasa kung unsa kining religious orders. Dinhi sa pahina 645 ngadto sa 646 mo kini ang atong mabasa. Religious orders, communities of men and women who profess solemn vows of poverty, chastity, and obedience. These orders are buried in spiritual charism and apostolates.
Sumatod sa Catholic Dictionary, ang religious order mao kini ang komunidad sa mga babae ug lalaki sa simbahan nga Katoliko kinsa naghalad sa ilang kinabuhi diha sa apostolado o sa espiritual nga karism. So klaro nga ang giingon sa usa ka pastor nga ang nagtukod sa Roman Catholic Church mao si Ignatius o sa lamang kasayop nga interpretasyon sa iyang nabasa. Kaya wala siya kahibalo kung unsa kining mga religious orders sa simbahan nga Katoliko. Ang pagtuon niya nga ang religious order mao kini ang katibuk-an sa Roman Catholic Church. Ang religious orders kabahin lang o under sa simbahan nga Katoliko. So dili ang Roman Catholic Church ang gitukod ni Ignatius of Loyola kundi ang usa sa religious order sa simbahan nga Katoliko nga gitawag nga Jesuita. Diin ang atong Santo Papa karon kabahin sa Society of Jesus o Jesuita. So si Pastor Butlay nakahilira sa mga pastor nga nagkalandrakas ang ilang pagtuo kung kinsa ang nagtukod sa Iglesia Katolika. Daghan mga pastors nga nagtuo sa sayop nga paghuna-huna may tungod sa kung kinsa ang nagtukod sa Iglesia Katolika o kining bag-ong pastor karon nakahilira sa mga pastor nga nagsalimuang kung kinsa gayud ang pundador sa simbahan nga Katoliko. Pananglitan si Pastor Rian Pintes, nag-ingon siya nga ang nagtukod kuno sa simbahan Katoliko mao si Pope Gregory. Ang Iglesia ni Cristo, si Ramil Parba, ang ilang national debater, ang gipasanginlan nga nagtukod sa Katoliko mao si Obispo Ignatius, ang obispo sa Antioquia. Lahi sa iyang magtutukod nga si Felix Manalo nga ang gituuhan nga nagtukod sa Katoliko mao si Constantino. Maura usab ang Seventh Adventist Church. Si Pastor Bacalares ang iyang pagtuo nga ang nagtukod sa simbahang Katoliko mao si Constantino. Apan lahi usab ang giingon sa usa ka Seventh Adventist nga si Dinmar Santiago. Perting daghana siyang gipasumanginlan nga mo'y nagtukod sa simbahan nga Katoliko nga mao kuno sila ni Constantino, Theodosius, Justinian, Eastern Greek Church, Gregory I, Boniface III, Vatican II, o Jesuits. So nga nung ingon man niini ang pagtuo sa mga laing tinuohan, nganong managlahi man ang ilang tubag kung kinsa ang nagtukod sa simbahan nga Katoliko. Ang tubag niini mao tungod kay dili sila makadawat sa kamatuoran nga ang gitukod ni Kristo nga simbahan mao kini ang Roman Catholic Church. Sa bag-o lang nga debate didto sa Tagum City, wala gyud ma-refute sa Seventh Adventist Church ang gitug-an sa ilang ministry magazine nga kining Roman Catholic Church sumala pa sa ilang libro nga atong mabasa sa The Ministry Magazine, Volume 1, Disyembre 1928 nga isyu, pahina 29, mao kini ang atong mabasa. The Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church, established by Christ and His Apostles, continued to the time of Constantine in 321 AD. So atong lahuson pagbasa sa iyang summary, and she became the Roman Catholic Imperial State Church. So kining gitukod ni Kristo sa ulahi sa iyang gitawag ecclesiological development na himo na kining Roman Catholic Church. So ang Roman Catholic Church mao kana ang gitukod ni Kristo, mao kana ang gitawag the Ancient Catholic Universal Church. So ang dili pagdawat sa mga Seventh Adventist, sa mga Baptist o mga born again nga si Kristo ang nagtukod sa simbahang Katoliko, naghatod hinuon kanila
sa ilang pagtumo-tumo sa kasaysayan kung kinsa na lang ang ilang pasanginlan nga nagtukod sa simbahan nga Katoliko. So kining ilang pagtumo-tumo nga bisan kinsa na lang ang ilang gitudlo nga may nagtukod sa simbahan Katoliko, mao kini ang bunga sa ilang pagsupak sa kamatuoran nga ang simbahan Katoliko tinukod ni Kristo ug si Kristo ang responsable nga nagtukod ni ining maong simbahan. Hangtod nga dili ila dawaton ang kamatuoran, mapun-an pa ang mga tao nga ilang itudlo nga may nagtukod sa simbahan nga Katoliko. So, mao ka nang atong tubag sa pangutana nga dili si Ignatius of Loyola ang nagtukod sa simbahan Katoliko sumala sa bag-ong misulpot nga pagtuo sa usa ka pastor sa born again nga si Pastor Darwin Butlay. So makiigsuonan atong iampo ang atong makiigsuonan sa lain nga tinuohan nga magkahiusa unta sila sa ilang pagtuo kung tinuod ba kanang ilang gipamulong nga kanang mga tao nga ilang gitumo-tumuan mong responsable nga nagtukod sa simbahan nga Katoliko. Ang simbahan Katoliko consistent sa mga gisulat sa kasaysayan nga isa ra gyud ang gitudlo nga responsable nga nagtukod sa Katoliko nga mao si Kristo. Apan ang mga pastors lain-lain ang ilang mga tubag, nagpasabot nga inconsistent ang ilang tubag sa kamatuoran kung kinsa ang nagtukod sa simbahan nga Katoliko. So dili katuohan kay daghan man ang ilang tubag, apan ang mga banggiitan nga mahistoryano sa kalibutan usa lang ang ilang gitudlo nga responsable nga nagtukod sa Katoliko mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ug bisan gani ang mahistoryano nga Pilipino nagpamatuod man nga ang nagtukod sa simbahan Katoliko mao si Kristo. Pananglitan dinhi sa The Philippine, a Unique Nation by Sonia Saide with Gregorio Saide's History of the Philippine Republic. Mao kini ang atong mabasa sa pahina 123. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, specifically the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. So mas labing katuuhan kining gisulat sa libro sa banggiitang historyano kay sa mga pastor nga nagtumo-tumo nga walay insaktong basihan sa kasaysayan. So atong tuuhan ang kamatuoran ug atong isalikway ang nagkalandrakas nga tubag sa mga pastors kay wala sila makaigo sa kamatuoran kung kinsa ang nagtukod sa simbahan nga Katoliko. So daghang salamat sa iyong pagpaminaw, kining inyong ubos nga igsuon, Brother Paul San Pablo Alima, padayon sa pagsubaybay sa atong programa, ang Simple Apologetics. Ang Dios manalangin kanato. God bless kaninyong tanan.